I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Kung lami ang imong giluto. Nang. Bida, ayaw lang. Okay na lang. Ay, so, sige lang, good. Basta kay lutuan tagid ka anak kung lamian ka anak. Pero kung dili, mangita kog laing lutuon, kanang lamian ka. Sige, Boboy, ha? Arin ako. Sige lang. Sige. Ningan na marug man akong maliboy. Kuya? Ano ka? Tukan mo ka diya. Ano ka, oy? Katawan ako. Nakakita ka to, kuya? Ha? Nakakita ka to? Namarug akong maliboy tao. Tarawa. Kita mo lang. Pinahika pa sa imong abaga dayong lakaw. Kaya nga naman to siya, kuya. Ha? Adlong kuya, kuya. Hakbere. Apa dia, di na kumakaw na ng yung kasabang cake, oy. Naglumay palang unya na, lisod na. Sige. Ako ikaw, anak. Lami na, kuya. In fairness, lami siya. Mo ba? Yummy. Pero, ang dama lang yun ng asin, ha? Magkabantay gani ka lain ang ako linihukan o sinultihan. Sa buwagi dayon ko ang asin. Mukha o na ni kuha na, kuya, oy. Ayot da, ha? Ingon ka, hadlo kang lumayon. Nabitay asin? Unsa? Hala ka diyan, paing. Tinuod ka? Lagi? Galabag bitaw akong uron biya. Wala, uy. Di mo ko katuunin ng sapil. Lagi? Ato sa amo, bi. Para makakita agad ka. Kuan, ganang pasangi lang og hiskot sa iyang kasava cake. Kay paglakaw na ko ganina, nagluto mo to siya. Mo ba? Mm. Sige. Nauwahi lang yun ka, Bea. Sa sunod na lang, ako namang nahatag ni Buboy ang akong giluto karon good. Okay lang. Sunod na lang. Ma, gihurot sa din ni mo gatag. Ito nga lang ang tato ni mo. Ay sos, imo pa maginag isyohon. Ugma, magluto ko para ato. Para ni Bea. Nang, angay lagi kay kasi mong bagong look. Makakuha gyud ka anag afam. Ikaw, Bea ba? Ikaw, gino. Ay, salamat, ha? Ngayon, gud lagi di ay ko paing. Uy! Ingon bitaw sa ko. Ang yan bitaw ka, ma. Og sakto si Bia, ma. Makakita gid ka na og afam. Ay da, dili ko anang afam, oy. Pinoy ako. Mas maayo ng Pinoy kay kasinabot na itong maayo. Labi pagsilingan. Basta, kuya. Hindi ako muagi sa tubangan, oy. At tulog ko sa likod, arong di ko makalabay silang paing. Bahalag layo-layo, basta makalikay lang yung kuha ng sabil. Slain na yung pamati na ko, eh. Musulbitan ako nabantayan. Sige, ikaw na bahalag diskarte nga makalikay ka. Ano ba ni, kuya? Inawa ko, ha? Inangato ako sa syudad na nag-star kay tungod sa akong thesis. Ina anak. Unyag mangayo sa mga dress. Basta ikaw ni bahala unsa ako pag-diskarte. Gigi. Asa man di ka si Buboy? Anong wa naman ko makakita niya? Nang larga ka sila ni Imok? Or na ospital ka si Imok? Lakaw na ko. Sige, lakaw na. Ang sa'yo gisigihan mo glantaw niya. Ay da, uy. Sige na, lakaw na dayon. Sige na. Imo mo kong hinginlan, ma. Ingon man kang mulakaw na ka. Awo lagi. Di lakaw na. Ma, ayaw pa badlong, ha? Naunsa man taon ka paing, ha?
Kaya nagpabadlong bagoday ko? Nga nagpagwapa rabang ko? Bantay bitaw. Ay, lakaw na, oy! Mura, kabayag na kabahad og imong anak. Inigwa na ni Paing. Muadto ko silang ibok. Ako na ning ihay-hay ang mga nilabhan kuya. Ako ray hay-hay ana. Makita niya na ni Nang Sabil. Aw, udi no. Nakalimot ra ba ko na? Libot-limot man dayon ka na. Ayo! Ah, Ayo! patay. Kuya! Kuya. Shh. Patungkan ka. Nakuyawan ako kuya. Kalma lang. At doon ay kwarto. Lakaw. Sige na. Ay, lagi paglangas, ha? Sige na. Maayo! Ayo! Imok! Boboy! Nang! Wait a minute. Ay! Excuse gamay lang, ha? Uy. Ako sa nga ipatong ang ako mga ighahay-hay. Ay, nang laba di ay ka? Oo. Washing machine masab. Ya, wala kay hago. Aw, lagi kay delikado baya para nimo. Ha? Si Boboy di ay. Si Buboy. Wala na ba si Buboy din hinang? Tuwa naman mag-star sa syudad kay sugod na magula ang iyang thesis god. Winadwaray naman sa pag-research god. Ha? Mo. Uy. Wa na di ay si Boboy din he. Wa na gyud. Adto pang usang adlaw milakaw nang. Yamang gani ning mga bisting ako nga gipanglabhan. Kamituno niya. Imo ni ihatod niya dito, Imok? Unta lagi pero di man siya pa-disturbo. Ako na lang nang ipa-deliver. Ay, dili day siya pwedeng bisitahon. Oh, di gani patawag. Siya ra ko nimo tawag na ako. Pero ako, di ko katawag niya. Bawal lagi madisturbo lagi. Hala, no? Sige na lang, uy. Upauli na lang ko. Oh, unsa man dayon tay tuyo nimo nang? Ay, mangutana ra unta ko kung ganahan ba siya glitchiflan kay maghimo ko. Aw, ako nang. Ganahan ko nang. Ay, ayaw. Dili man ni maayo nimo ang tamis kay masakiton ka man. Ha? Sige na. Adto na lang ko. Sige nang. Salamat kuya ha. Mura man ko nga nahuwasag na to eh. Emo! Oh, ha? Nibalik si kuya. Balik na sa kwarto. Kaw. Dali. Nang? What can I do for you? Ay, ikaw naman lang usa din he. Sangpit lang unya namong paing kung may problema ha. Abi pa lang unya ni Boboy nga wara mi pakki pagkasilingan. Oh, okay nang. Salamat. Sige. Adto na ko. Sige nang. Tuwa na? Ito na. Di nga nagbubalik na sad. Imong gila kong pultahan? Oo. Og di na ito mabalik kay niso naman sa ila. Ako magisiguro. Ay, lagaw man ng sabil oy. Ako may natripan. Kaya ba ka ini si Paing sa? Ambot sa ka. Kabantay ra ba ko nga sigigla ka si Paing? Ang bahala sila oy. Basta importante, di ko makita rin ang sabil. House arrest na lang gid ka, boy. Unsa? House arrest na lang gid ka. Okay. Klaro na. Pero ha. Oh, house arrest na lang gid ka kay Mm. peligro man gihapon. Magkasugat mo kung gawas-gawas gid ka. May gani, next month pa mo balik among klase. Og may sad gani, di na ron dungan ang tanang eskwelahan. Maugyod. Ay, sula. Ikaw naman ito akong problema, kuya. Karon, sinasabi naman sa'yo noon. Ma? Oh, Ah, naabot na di ay ka. oh. Managugaon ma. Gidadaan dito kag oh, Ngano ka? pinakuli na ka musulog ba ng imong mga daang bangbay? Da, kapoy. Unsa man ang imong da? Chicken wings nga lemon flavor. Imong paborito. Oh, salamat. Ay, para good. Nga murag gila ay makama. Da, waoy. Wa? Dag-um ka ng imong naong. Mura kang magani kahilakon.
Ayaw kog sungog ka paing ba? Takasunguga, ma. Ah, Wa, magod, nangutan na gani ko. mm, Concern naman ko ni mo. mm, mm. Sakit kaya nga akong dugan paing. Sakit kayo. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!